Ay. Papa namanan si ka Mayta. Mapanak iji kada marimar, ag module kami. Bago ka mapaning ka pala ibelang jay kargana jay arinolam. Damdaman ton atong nagsubli Katan, bumalasang kan si Kamayta ultimo pinagbibilang ki arinola, di ka pa nga maarami. Nuko ba ti bigbigaten, no green kan, datat yung mga ubraen, hanga datag cellphone ti kukukwaen. Ay salamat nakapimpintas talaga baliriin ko bigat. Kada bigat laang nga nagpintas tiriin ko siya nakapintas. Guri ka man. Aslam amok dati igalan ni Maytang arinola. Psst! Mayta! Come on! Apay auntie. Kitantaman data arinola. Kaslam amok dati nga arinola Dati ti arinola nga pagkabilan ti kwarto. Kasi ano nga napang kinyan datoy? Ala na auntie, agbibigbig ko ginatang ni mamang ko dati nga arinola. Ano ginatang may lasing ko dati nga arinola? Siyak lang ti adda arinola na nga kastoy. Baga kay mangkin ni mamang ko pagtatakawad dak ti arinola. Ay ore gipulong kang ko kabutang ni inam. Ore ay abam sunata igusugas kay nga gina. Ma, kukuha ka nun ng tibelan na di arinola nga pink, kinakaw ko ka nun. Inya, nakakukuhaan na ngay mo dadya in-order ko di Shopee ajay. Magana pa'y angahang ka nga mabutang tingka, ayabang ka kanupay tayo, gusto ta ka nga gina. Baga na ajay, garam ni atin, aguray ka man. Ay, Belen, at pagtatakawin ka no dada anak ko ti arinola, bayin ka mat Naaanya kumay ka baing kukwak dati nga arinola, pagigaran iti kwartak dato iti kwarto. No ape ang nga napangkinyayo datoy. Oy, Belen, ginatang ko dati di Shopee, hanggang agbibigbig kukwak dato nga arinola. Saklat dati kastoy na nga arinola. Kasa nung nga ibaga nga ginatang mo di Shopee datoy kukwa. Impaw itpay nilakay ko datoy, ginatang na pay di London dati nga arinola. Aliman Belen, paniknag ka man nga kukam data. Adanagan na dato, di sirok na ko. Sige, sa pulong danagan mo dita, nawan makitam, isipat ko tarupam data. Binurayo siguro sa kukwak dato yung arinola nalpas. Ay, sublim data Belen, no di ka kayat nga masarakan iti hamupay nga nasarsarakan. Data ni, kukwa mo. Ihanan. Kukwamon agorderak to lang iti sabalin iti Shopee. Supay ti may 90 ba nang muno pagkabilang iti kwartam data. Tukyo.